Hello mga improvements, welcome sa first day, first vlog natin. Nandito tayo ngayon sa Passionates Beach Resort. Kasama yung papa ko, yung papa Pang! Ay! Gamang silingan, Ray. Kol! Naging sa maning lugar, Kol? Kani. Sa una daw ni sa brother. Brother. Mga pare. Kasi gibaligyan gyud sa tuno sa pare. Lahi ng brother. Okay ka. Sa bagay, tama ka. Kay isa una nakasulod na kuntre. Gapo na liguanan, Ray. Okay ka. No? Okay. So first vlog na siya, first vlog. Pawala sa kwan. Di kayo daghan ng kuntre. Isa. Nanailang ban. Ay. Kuya, man din yung get 200 rin, no? Kalubihan siya, no? Pero sa unahan ni, dagat na siya. Pa-booking diri ni mama nimo 500 nya katong nagpa-booking bago 1,000. So, mas barato ato Barato ato pero baktas lagi. Ang wakras, okay ra. So, 500 lang mo ang kandre, booking di, no? Sus, okay kayo ni. Anawa, wala pa mi sa dagat, white sand na siya, nanay sagbot. Dito, hapit na, gamay na lang yun ni. Gamay na lang. Mga 2 kilometers na lang. 2 kilometers. Layo pa kayo, oy, gating. Okay, so namin dire sa Passionates Beach Resort mga kaluds. So shoutout kay Renz Verano. Sa pangalan ni mo? Renz Rador. Shoutout. Gapo daw siya, gapo. Ay! Dagat lang yun, dagat. Maligo ka niya? Dili. Ano man? Wala lang. Bawal man dra bata. Isa yun. Bawal ka maligo dra oy. Ha? Kusumpa pa. Unsa tawag ka na? Barko. Nade barko dito sa nano. Sis, musta man? Shoutout, vlog. Lubak mo ka. Muna kong isa sa pinakagwapa na kong pinsan, guys, si Princess Lador. Shoutout. She. First vlog. Oh, she. Shoutout guys, ako ang secret admirer. Kung ana ba? Picture lang daw. Pero mapusing dahil ito siya. Tay, lamin ay mong palitaw, tay. Isa botan eh. Mamay mo. Lamin papusing mong bayhanan eh. Oy, naman sa mga kadra. Wala, gusto mo kong maging mananagat. Mananagat kapag dako ni mo? Oh, Guba man mo bangka. gani. Sa man mo ron? Ayaw na ko uba. Kasi yung maingon mo sa mong papa na mananagat. Mut lang. Wala ka may yung papa? Wala. Ha? Ang tagaan na ko niya isda. Dagan pala ka box da. Isa. Isa lang? 1 kilo siguro, 1 kilo. Oh, isa ka Alright, kilo. sige na, pamangka na dito, pamangka na. Bye-bye. Ito nga lang, ito nga. Okay na, sindro na. Oh. Itali lagot. Butang ilagot ko si lalong. Tama ng tap dira. Laban lang. Galing ah. A few moments later. Nayi lang ni Chun kay kaw. Hindi mo man nila rin rim. Gala na tang cake. Ilis pa siya? Magilis pa ka man, di ba? Oo. Pagilis sa dito. Dili lang ini pwede. Sige na. Yawa ray. 2 hours later. Dayak, diretso. Gay. Isa pa jad. God! Oh, okay na. Моя была веществом, я говорю нет, а я не когда блин, поверю тебя наяву. Сердце моя была веществом, я говорю.
few moments later. Mang, happy birthday si mo, 50th birthday. So, mo na mong cake sa mga surprise na mo. So, manikik ni siya. Manikik. So, dira na siya. Sige, 1, 2, 3. Pila ka? 1.5? Di ba? Wow! 5, 10, Ala, bilangon dyan. 40, 50, 60, 72. Sayang, dapat Wow, kita 20. Yes, yes, yes! Thank you, thank you. Thank you, thank Sa mamaingon, sa mamaingon. you so much. I love you. Sana all. Okay, so mga una ta. Let's go. Especially sa Doko Kalong, Raymond Roy. Always. Mang, pang-entrance na. Ay, may papakit-pikit pa ka. Mustang kawan, Brases. Yes. Cute din siya ba? Vlog Brad bro. Subscribe din po Brad. Ah, syempre, subscribe ko doon. Sama kasildado na bata. Kasi di ba may chan nito dahil sitag subscribe. Ah, so shoutout ka, shoutout ka. Share and like. Shoutout sa akong pinakagwapo na pinsan, nagbayong mag-basketball. Siman ni siya, guys. Siman, ha? Si Lador. Loyal na, loyal. Oh, shoutout sa akong pinsan, ha? Kanigwapo kayo. Pastor ni siya, guys. Pastor, Diyos na ni siya. Amin, amin. Pasti. Pinsan ako sa likod doon, dungol kay guys. Oh, ano, pinsan ka po na ko. Kuya! Gani, pinakagwapo na pinsan. Okay? Pero ampul lang din siya. Atik lang. Atik lang. Pinakagwapo na mo na pinsan. Sauna, lagom ka ni sauna ba? First pad. Isa pinakagwapo? Ako. Isa yun? Ako. Ikaw na, nagingan? Si mama, sa'yo si mama. Gwapo na ako. Uy! Mabaligo. Gwapo kayo si mama? Kayo sa kaliwat, si mama, si papa. Sa mga. Ay, ka, mamas boy, mandi ka. Mamas boy ka, dili. Mamas boy. Ah, wala ka balo. Mamas boy ka nang gina ito sa mama. Mamas boy ka, dili. Sabi lang. Si Water! Taman Rakol. At sa pag-aayo? Ha? Musta ang taga, dra? Okay lang. Musta ang inom? Okay. Ah, skolan. Nuaga na to na. Ha? Nuaga na to na. Daghan pa, oy. Ay, sus. Mura na maganit ko makita, gani, oh. Mga dua pa kakuan ba? Dua ka lights pa. Ha? Kaya pa? Kuha na eh, salom na tagkuha na eh. Ay, sus. Mga ligo, mataw niya. Huwasan mo gabon ka. Oh, okay. Ay, okay kayo. Kanya ko ang silingan na angkol, no? Mayo ka ng bilyag. Pangbato na kayo, batariyos ni. Kumpiyansa kayo man eh. So, shoutout ka, angkol. Kol. Saan ka? Ay. Saan na? Uli na ka? Okay, Brad. Next time. God bless. Sige. Shoutout. Pastor, apeng. So mga lods, dire sa mong giliguan, dagag mga tagang dire mga limasag, no? Dagag mga bangag-bangag dire sa gilid. So wato na ka kung papa dire kay murag nanginha siya dito. Nangita sila galimango dito. Ito na to. Siyaro wala ni. Ilang putol ha, ilang putol. Gab, dito pa habang galangoy ko na ko'y matamakan ng mga kon. Yeah. Alamango. Gamaya, betaman. Yay! Okay, namin nadakpan mga kaigsunan, no? Sa pong gamaya po. Okay guys. Okay. Unang huli. Ay, mama. Hinagi lang, gachong, na mapakan ka na. Oo, pero okay na. Kasi labay. Sa ano, di ka kadako pa na ba? Pag gubutan mo sa yuta na. Ay, dakpo. Guniti lang, guniti. Ito guys, kahit masakit siyang kumagat sa balat natin, pero masarap naman sa kainin. Ito, tingnan nyo. Isa guys, isa. Naigos kuko. Oh, namatay.
Naigo sa kuko. Pre, samad siya no. Oh, napisat siya guys. Napisat lagi. Patay na siya. Patay. Matay na, gaya. Naigo sa to, buhay pa to. Ay, napakan ka. Ay, lagi kumpiyansa lagi. Kol. Ay, gaya. Baka ka lang. Dili, matanggal mo na. Kailangan kita. Ay, panik. Ay, panik. Saan nasakitan tayo? Agay ka, oh. Dugo no? Dugo no? Oh. So, sumpiyansa ka. Dunitig tarong. Suslupin na Brad, gisulo na namusudlan ng Brad. Oh. Kailangan mapuno. Dugo. Ay, lagi kumpiyansa lagi hana lagi. Dako kayo. Alcohol. Ini dako ini. Ha? Basta. Dali oh. Nayon na doy. Nangabod. Be, makita na be? Be? Sila-sila ra gyud. Sila-sila ra. Dito ko na nato. Sulod pre, sulod. Ayo, basi makabuhi. Makasya na dra, uy. Kasya na. Hiwao lang pag buhay tang kanya. Oh, Be, sa. Pero Oh guys, muna nila ng dakpan guys oh. Asa? Mana? So, riming vlog ni siya guys, riming vlog. So, mga hunter, alimasag hunter. Oh, nalom kayo? Nalom na? mo is. Pero diretso gyapon. Diretso gyud mo. Oh. Nakuha paghawas lalong eh. Nalom ka Brad? Wala pa ba? Ako na, istrita lang na. Lugar ay pasaka. Gari. Nag-greeter niya dito. Lalong kayo. Sulod maging ulo ni mo. Lalong kayo. Basta dako, kasog mo kalot. Wala yun. Sarindera lang na muna guys, kay murag gahe na mong yuta daro, hindi na makalot. Retreat. Shout out dahil sa mga silingan na mga gwapa dahil no. Shout out. Tol. Hapil-hapil na sila nagdakop, basta makakita po daw sila. Sige hataw, nais sumayaw, ipakita mo, ikaw ay umayaw. Ikaw muna, huwag titigasan, ang tigas-tigas, nilambutan mo na. Masik pa yung nalikik, be? Wala na. Nagtigdampong. Ikaw maripay mo anak, di ba? Gay! Tuyok! Sapa! Sapa Jod! Sapa! Last na ka na! Thank you!